Si Giselle, usa sa imuhang gimayan, imong mga silingan, imong nadakpan ka? Oh. Nga naman si Giselle? Ada kahit mga marites, mga pilapil. Ha? Mga buisit na sila. O ginsagi na sila, mga pagagnaw. Mga naginot na ng gagmay, kuhan ni small business ba? Naginot nun. Ginabuhat sa tao, balis siya, pilapilon. Dapat unta sir, di sila ganahan nga madato ka sir? Ah, di sila ganahan. Di ta ang lain dato ko, gagmay na. Gabi. Uwag pagka madakpi ito sir, okay, di ka tuwa Okay kasi. no, mamboy po kayo, pamilya ako agad. Magkakaw lang suot sa kadla katulo, mahin na kayo na. Punya karon siya panawagan, may kaon ng pamilya karon. Kung mana gani, kung makadalaw sila, kung nasa may kwarta, makadalaw sila, kung wow, may mo. Masilingan mo, siya panawagan mo ron. Padadaan lang pagkaon ng asawa, anak. Mahin na silang kwan nun ipusog lang nun, mga maritis. Mahin na may ipusog mga maritis. Puso. Oo. Ingon sila sir, magkatabang ko nun yung marites, CCTV, si Crimin. Ay no, hindi kinuha na sa CCTV. So, sobra nila kasi kayo. Ha? Sobra na. Sobra na nga. Oo, makikita mga pilapili na to. Sila mga pilapili na to. Gabdan ka. Ingon kasi ripuso ng mga marites ni Musilingan. Kung saan sila paghipos? Ha? Daghara ba sila? Dagan sila? Oo. Ginoo kay bala nila. Saan man? Ginoo kay bala nila. Nole wala nila. Amen. Amen, amen. Sir Isil, Isil? Giselle. Giselle, Sir Giselle, na kay paambit nga kanta sa mga masilingan nga marites. Ano?